Kita di ay may sa barter guys kay among atuon. Murag duol-duol na mi. Kana na yung ko. Suroy mi dinhi nagbaklay ra gyud mi kay madara man siya baklay di man gyud ingon siya layo kaayo. Nisubay ra mi aning mga daplin sa karsada. Diha oh. Murag diha nga iskina ato tano. Okay, wait sa ha. Wala. Ay diri di ita labang. Diri ta labang dayon. Barangay Kuan, Camino. Mao day nagiingon nga Nuevo. Barangay Camino Nuevo. Mao kini karon ug unsaon nato paglabang nga wa may traffic light. Mura pug sa dito may Bacolod ba kay walay traffic light. Okay. So dinhi kuno ang malaking barter. So dito daw tayo dadaan kay para hindi tayo mainitan. Yep. So tingnan natin kung mayroon ba talagang murang mga bilihin doon. Na ay totoo, matuwid, makapangyarihan at nagdudulot ng kagalingan. Ako, kaligtasan at tunay na pag-asa at sa ating kawan ay hindi nagmamamatay pa o tatandaman. Welcome to Canilar Trading Center. So musuod ta diha kay aron makakita tag daghan nga mga baligya ta diri kun oh. Daghan kay mga malong. Yun. Oh, ang daming malong dito. Mga batik bakon. Mao ni oh, mga batik. Mga batik nga malong guys oh. So daghan kay diri. Magkano? Aw pila ang batik? Kani siya ingon ani. 550. Pila? 450. 450? Tapos yung ganito ang super bato. 550. 550 malaki to. 80 din man. Unya kani. Kanina ang super bato. Inyang size. Pwede atong bukadon. 750 lang. Kani 7 feet sa to kasya na to kon. Kay mga 5 feet raman ta. So naasay mga bags. Mga batik nga bags o. Kala sulod ka. Ngani to o katong gihatag sa social worker. O kana kuan na siya kanang say kanang humok siya ba sa kuan, humok sa panit. Tanaw lang sa ma'am. No, daghan na dito oh. Daghan mga sinaw-sinaw, mga pang occasion phone. Balik ta dito musod ta. Mga malong Pagpila inyong malong ma'am. Nami 150 na ako 250. Unsa itsura sa 150 ug 250 mo tan-aw mi ma'am? Oh, sure. Dara. Kami ang 150. Pila may ditas-on? Tapos ko lang. Ito na siya. Parang Na ay 150. Okay ra siya. Anong mahal ang uban, ma'am? Depende sa klase. So Ano ang pure batik mao nang mahal. 600. Okay. Ang 7 ang 6 feet pila. Kani ma? Pila ang 6 feet sa ingon ana nga klase. Ano man kani? Kani lang.
Murag nga nito ka ma'am ay dong gitong kuan. Pila niyo 250? 200 lang. 200. Oh. Sige, kuan pa. Nagbayad mo ma. Ay, Dili ka lang ako din. mananaw sa ko big kuan kay mamalit sa ko kana kay 150 no. Pero ang 150 na. Premium first class. Katugid lang magsinaw inig Ano ko ma'am? So magsinaw, gold ko siya ma'am. inigluto magsinaw siya taman. Murag ti pawoo, mauni. Ha? One eternity later. Manihapon na di ay may diri dapita guys kay kuan nating panihapon na gikapoy mig baklay. Mamalit sa may una og rice. Dayon katong isda ang amo ang isudan, isda nga sinugba. Here, mamalit mi daag rice diri. Duha ka rice ako Duha kaigo na nato duha. Chicken, palitag chicken. Wala tinibuok nga chicken Gi-fried nga kuan. Ugma na lang na sa hapon ang chicken or basig maka-take out ta ugma pod og kuan. Gikan sa mall. So kiring isda sinugba amo kana diha Mao ni amo ang panihapon sinugbang isda with sili lami kaayo mais. Di day mais rice ra jud di ay.